rasta may hapon nami sa El Corso no. Mag food trip mi. Ato ning suroyon diri kung unsay naa diri. So, kita kits tataon. Tara mga rasta mga onda. Burger meat barbecue na may larsian po diri ay. Malakas sa kupal bot mo pala yung sili, tamparosong ka. Maninda. Pilas tos kung puno ka. Dili mo na sili. Harang nila hali sa kupal. Kaya sinana, sa buhit basta nga akong magawa sa buhit pa. Diyan man sa kluban. Nanay pala ito sili. Pero ayaw pagsabi nga sili, kaya Ilawan pagkakatawa. natin lang barbecue kung larsian bagyod. Karon. At sa magawa. Larsian gid ay. Palit naman sili. Atay, mana. Ano nga sa napalit ka pensili? Ano din naman eh? Ang sili dito, kuhan na? May tao. Manok. Hindi na basto. Manok. Maghapit man hang do. Gamay na ko ang hang na. Manok na. Pila ka manok? Duha ra. Tulo man tuong. Duha sama sa. Kung duda ka sa kapanin ka naman natin ito. Akong di ikuan, di ko abisa. Paa man dai dili man dai katong drumstick. Kani walay barrier. Sarap ng larjan. Larsian. Larjan. Larsian sa SRP. Mm. Larsian by the sea. Pakamera man sila. Sige, ato pakamerahan. Kuha nga puso. Pwede mo makagata. Ano mo may apili ni mo ano to? Basta na karon sa El Corso no, hindot dai diri eh. Ang una na mga ani ni agira mi pero karon niapit gyud. Ayos kaayo. Hindot kay mag food trip diri. Mag-relax, mag-chill. Napod sila eh kana jogginganan. Pwede mag-walking. Ayos kaayo. Ako kayong literal ito eh, no swimming, binagog may smoking. Narito kami, bawal maligo, no smoking. Pag yun, gabi ha, nunoy, swimming na do, swimming dahil. Pwede siguro ito mamaliit na. Tama siya. Sa itong pagpuso. Ano na? Samtang na adre pa. Kung additional puso, sila mag dito. Ito? Din ako ha, din ako. Hindi, dito lang kayo. Kaso lang rin. Ngayon, kuhan ma. Wow. Panguhon. Kana noon. Pangasiho. Kuwan na, kanang release. Tuna. Wow, mukatagaan.
cute sa mga ero. Dong, pwede pa subukan kalamansi dito sa pikas niya. Amo lang bayaran ape. Ha? Tira. Salamat ha. Isa. Ha? Isa. Sa kalamansi. Yapin ba? Dili man na ilahan ko ah. O sila ay tindahan man. Baan mo dilo? Pagkuhan mo. Pagparis. Bilaw na to be. Tuna mo eh. Dahil naman kalamansi. Ito sa sisig. Sisig bar. Tira. Hindi rin nyo, no? Alam mo yan? Yan na lang, te. Ayun na lang. Salamat dong. Sige na sa balanak na yung kalamansi. Suka lang siya. Wala may kalamansi. Isda, gila eh. Ito si, sabi. Okay, mita. Tuna panga. Isda, gila ito. Labas pa kayo. Okay. Naon. Wala ka kita na yung dagan malay. Wala. Tulong di ba? Puro man na silang inisenyar. Magpihan man sila. Ang kalde nila. Ano tempo siya na? Di na sila? Di na mo? Na po? Pusa na na.
Mayo? May. Napadaya pa. Aray na ko eh. Ay, patanga Do, tumata do. Ah, dito na ako nag-robo akong vlog. Ay, kana ba? Single na ba? Bawal na magkaon na white light. Single lang mo do. Pangurutay na ni, mga karasta. Ano pa din na? Mga pa na. OL pa na. Ito pa na ras dosis ka daw. Tapos murag panawagan. Yung agatong sakuan. Sa barili. Dili naman to vlog. Panawagan nga. Telegrama ano no. Oh, excuse. Ano si? Ano yato di naman ni. Wala panawagan na ni. Tuna pa nga. Also sa suka na naipatis. Nahalang. Pork barbecue. Ano naman kang imo man tubutos ng imong kamot? Pwede ba ba? Kaya may on. Ba? Nilak gab-gaboy pag lakaw na mo gapon. Wala lang. Lingaw lang ko ang 16. Di man din niya pala ko. Sit down ah. Uncle Lola, sit down. Hindi magiging mo pala ko din taon anak. Tingkapin pala ko tayo na. Wala ba mo magpakuan? Ano ayaw na dito mo malay. Kaya kung Ano na gani ko sa ako. masakwi kasi ang gusto, Lula sit down, angko sit hilak down. mo. Lagot na mo na. Taon food. No more. Abriyan ni dong. Saan na? Ay, yeah. Bisita lang, di ba? Kanang gusto na ko i-consume yung tanan. Yan, di ay. I-consume tanan. Kung sa taman ng uban. May naman lang. Oh.